Ito mo kay asal ka. Isa-isa ka, basing na diri. Classmate ko. Tabak ka. Tagoy. Wala! Wala diri! Wala man! Wala man! Hindi ako pagkitabi, wala man kayo! Nakawas sila rin, hindi na ako! Tabakay! Tabakay! Signara diri o, diri man ito napit yun o! Ay, nagito si Linda Walker ba? Nawala na! Hoy, ulan! Hoy! Wala na! Nawala ko suling! Wala niya! Wala! Na! Asa na itong pangitaon karon? Wala mo kong kita, wala din ako! Sir! Asa ba ito nabot, sir? Basi sa unahan, sir ba? Basi dito sa unahan! Sige, wala diha. Sus, pastilan. Ako'y bahala dire. Basig na lubong kus balas dire. Sus, pastilan tong bawal rin si The Walker lagi. Buot-buot magdesisyon gud. Langoy-langoy ra giya tanawa ron na disgrasya ra gyud. Asa ka tanan ko to makitaan. Sir! Sir, kanang na ako'y diskartehan, sir ba? Hindi naman kita makitaan, sir. Bisag asa na itong pangitaon. Anin lang, sir, oh. Dili na lang ta musaba nga nawala siya. Ako gid sir, di jud ko musaba sir, promise, di jud ko musaba. Ino na lang nato sir no nga nilaya siya. Bitaw, sir, tinood na. Inyon pa na ako sir nga gitaban po siya. Bitaw, sakto, sir. Ana na lang sir siguro sir. Hindi naman ito makitaan, sir. Pastilan classmate ninyo na ba? Atong balihon ang pangitabo ug kamoy nawala. Nya kami mo ing ana nga dili na mo. Dili ta mo pangitaon. Unsay bation nimo? Pastilan ninyo. Pangitaon na to kutob sa makaya. Sir murag dili na tumakit ang Linda Walker ba kay gikaon ang laman loob ato sa Sita. Sita si mong kabuang nga bre Sita dire. Ito ana oh. Tuka ra man yun ka bright ha. Perte yun mo yung mga abot mo mong chita diri nga natasapa. Ka jud ka. Pero paminaw jud ko ato sir. Gikaon tog layon ang idoy ato, gikaog layon. Layon pagilom. Usito mo, no? Duda ko, sir. Si Linda Walker. Didagit na tong uwak diri, sir. Di na ito makitaan. Na, tuwa po do. Uwak si mong mata. Madagi to si Linda Walker. Kumingking Linda Walker. Mura na nag-uwak. Pastila ninyo. Wala raman mo lagyo raman kay mo kuan. Sa di ay. Sir, gikaon to kabaw, sir, gisungag, atsa sa babaw, gikat sa kabaw, ano? Kabaw. Sa kabaw. Kaon mo naglaman loob ng kabaw. Dala ka to sa kabaw. Oo, lagi. Tama itong nakuha si Linda Walker. Ataka ragin mo ba? Ato na to dito. Linda Walker. Basig na dito ba? Basig na ano si Daplin. Tara, tara! Nakuya tayo. Ate ko karagin sa akoy. Sudaram ko to na mo sir ba? Basig kaon lang layon ba? Ira ko. Oy, pangitaon, oy. Ito ba pangitaon ka balong? Ay, Ngita ba? Balaan niyo. Uy, usaba na. Aman. Tanawa daw koy, tanawa koy. Tanawa koy. Hala. Ano man? Agay. Naluwas di siya ning kamay nga kuan no, punuan no. Alya, naluwas pag tanawa mo, naginawa mo ba? Tara sir, tara. Dala na to sir ta. Okay pa kayo. Yura, yura. Asa? Guyura na, guyura. Guyura na, guyura. Sir, tara diri sir. Ha? Naa! Sus! Pastila tanawa lagi. Ug mihawa ta. Sus! Looy kay Linda Walker din na to makitaan. Guyura! Guyura! Ay, salamat taon. Butang. Sir, tulot sa man ni sir. Wala ni kabalo si buhaton na sir. Hiloton. Hilot. Tiyan siguro tiyan. Hilot. Uy, ang tiyan. Imalan na punog tubig, sir. Hiloton ba ni sir? Murag kinahanglan ni extra guro sir ba para mong mata. Sa extra rice? Tanawa ng Chico yo. Kita na kayo, halata na kayo ng mga diskarte ng sulod-sulod ng massage. Ngitag extra, gustong extra sa mong mata. Sulod pa. Tabangan niyo na, CPR na, CPR. PR, sir. Di man may kalibangon? Sir, tanawa, sir. Puno ng tubig, sir, oh. Ala, sir. Murag na isda, sir. Inoak. Isda. Minawan ko ni. Aw dabi. Look, mukha kinikig tubig sir eh. Ala! Naman, sabi, murag na ipantan. Muwang, lagi. Pangnawa, oh. Musunod. Manggod. Sabi na eh. Bitok. Dagko kay bitok. Luang pa ng bitok. Yung bitok, Ikaw na lo, sabi na lo. Gawin na mo. Tuyok ba to? Tuyok? Tuyok? Tuyok.
Duda ko ba si Kamprag? Kamprag Basi natulon niya, Abi, ba? abi, mo ni nakalumo sa yabi. Sige daw. Naon man yun. Saan man? Kayo ba? Mangkakoy. Diskartehan ginatuno, harong dako tagrado ka, sir. Ay, oy, si sir na lang ate, oy. Basi Ay, sa makasasang basi, mata. basi makadakotag kwan, bumbahon siguro ang tiil. Para maghapon, okay, naunsa na oh. Okay, naunsa. Mani. Sir, ikaw na lang ang Sir, survey. ikaw, Sir, eh. Sus, pastilan. Wa ni mo diskarte ba? Mo nang bisig grado na lang unta inyong. Hawa, Daplin. Ho mo dami. Wa mo lagi. Saon lang ako ni. Murag nakatanaw ko sa YouTube ba ni? Gabi. Pastilan! Grabe! Nagsagol bro, patay iro nga gikalibangan. Iskot! O taro, may ginawa. Pastilan! Sir, salamat kay sir. Pastilan! Grabe ginawaan, parting bahua! Murag, grabe sus, may pay, tiwasan na lang ka na mo, may pagwa na buhi.